Guys, niya akong orange guys, oh. Narasa kong bata guys, oh. Orange. Kaon na siya. Kung apo. Kaon na siya. Panit na siya. Panit na siya. Panit. Bye boy. Bye bye. Nagwan siya. Pwede na madalas ako tindahan. Ikaw na siya guys, oh. Masarap guys, oh. Lamig kay guys. Bye guys. Wala pagkasunod guys.